Guys, masong buntag na tantanan, alas 4 pas kadlawon. Sa zona pod may panglakaw sa Papa Gabriel. Matumiog ko an lunsudaan. So, nagpumilit po dito. Kaya gahapon nagkatong amang napalit nga. Uy, gino ko na iro. Tama. Ibaan naman ko. Ibaan ko sa iro. Kagwang ng iruan eh. Ito iro ang murumagi. Ha? Oh, kalbaan naman ko sa iro. Kagwang iruan guys. So mong nagbo minatos koan. Nanaumig na ba mga kuan isda ba? Alagmi. Sa atong kung mapalit dito. Kaya kapon nagamang isda nga napalit ko naman, gamay raman. Gamay raman kuha na tos nagpa-kuha na mga pasalig manggod agatong kuan. Ate naman, gamay raman napalit kahapon, gamay kuha nila. May naturon sa kuan, ay lunsulaan, yung tagbuot habang ng lunes. Habang sa lunsulaan. 4 pas kadlawon. Naano rin mga kuan. May isda. Siguro. Sa sumi guys kay unja. Manadlain pa ba ko na tos kuan. Pamligja. Sa sumi pa kuan. Nabo atos ng sudaan. O karon pa tawa ka soroy ng sudaan. Sagad. Ano? First time. First time na mula ako kuan guys. Sudaan. Tagsapay ko ang saksan no pay traffic guys. O pay traffic. Bitaw. O mazay traffic deres Bohol kay luag magagyanan. Yung karsada sa La Union guys, padaong atos kandihay kay na pay saga danis tenga kana. Namdag ilahang karsada daris. La Union siga na may siga na stanga na ilhan mo hindot na ilang wandari guys ay nas karsada nila kay na ay siga sa tanga kanina oh no ito sa lisya kayo may nani nangapundir na buti nagdaila kayo pero nang gana pa the solar guys diba nindot si silang taong guys blood control nga na kuan guba ay pagkaila sa guba man guba to na trabaho pa no awa na nag overtime awa na siguro mundang na gabi ano gaya man tunnel na human oras awa Pahuay town po tuog na sa kapoy. Laka. So abot na may respond guys. Sudaan. Oh, na mga karni na. Luag ka juno. Nindot ilang merkado dari sinlo. Nandito kada isda. Isda. Ito agbang. Di aray mga luming isda. Ingari man to nung kumpra das nangagi. Ingan ano? Nga to na das nangagi. Nindot mga isda. Lili sa lili. Dapat mahal lang isda bangus. Food. Ay ang ganang ga uy. Afteran. Mangis na. Kita isda. Manglili sa mi. Manglili sa mi. Makarnihan.
Hang kinhas, napikinhasan na rin guys. Oy, na guys ako. Dapat Sabi ako, kinhasan. Isa dyan li sa bilhan na sa zay daghang kuan dari guys kinhasan api daghang isda ay dako abo yan so stop kin na pinalag kong isda lain kilo ano kay bangus dagko bangus Ilang kilo dari? pila kilo na kana danggit ha 40 soro sabi dari sa Gabriel guys nindot ilang merkado dari bago mo gara siya dari Boran area kari dari Boran nakabuad ay dari ya guys Boran area sa Lunsudaan nindot ilahan ko na bago pa dari Gulayan ay bata na to gintaw batang gamay ano po nila karnihan sa gusto mo palit o karni dahil naghang karni das Lunsudaan katoy kung handa po isda daghan dari pili naman guys das Lunsudaan ron palit ko naman dahil liwit-liwit guys pa Gabriel 4-5 pariharam siguro na isuon siguro na sila Silik. isuon na sila lami magunahin dyan isda guys liwit-liwit 300 ko nga. Kapag gano'n. 350. isa to nakitag isda diha dahil naghang isda dari Muskuan, Lunsudaan na pidiwit-diwit ito nakitag diwit-diwit diha diyan ay diwit-diwit Lunsudaan Kita po po. soroy na mo dari sa Lunsudaan guys kaya daghan ka dyan sila baligja na daghan nilang karni na pinahan lang isda to isdaan Bangus yun, pinagin bangus. dari kapod na ilang bangus na 40 palitan na dari kay limpihan sa hiwaon pud Yarong palit yung luan daan. mapalit guys kay limpihan nila daan mana ikat sa daan ba 300 ang bangus 310 ang bangus 300 ang katong kani tagtuong pa sila dahil na yung mga lagmi na rin isla so na guys kapalit na may bangus yung palit may isa ka kilo 310 siya kare 300 ngilimpiyuhan na sa daan dapat dia orang halaman pun pila 380 kuan 380 610 no mga takog Disney mo kumpor ha 610 thank you taasan naman ta next kita pa may guys ug laing isda asa karni pila yung isda dia okay. 220 ilang sali aga na 300 naman pa kare isa ka kilo kare ba isa ka kilo kana pila pag kilo da na 250 kana 280 pwede ka nang pareha o 280 agi kenapa aman bisa tagar sabay lazo dari dan na guys kapalait na may fish well may kaudag boom nakalimo hari pa na ng isda nila bukan ako masagtiin ka isda uy Kilo ko na isa ka po?
Dira ka abote sa kilo. Ah, naku ay isda uy. Grabe may isda guys, nagkuyag. Well, may isang bao. Pila man. Pila man ate? 330. Bao. May pa rin siyang bao. May naman nung ate sa ipang pagpag. Nga na po guys. Nga. Negosyante. Dako man na nilang kuan na niyo. Merkado. Nice. Dagang buwan. Napod. Uy, dagang budbud. Guys. Budbud. Wala na litos. Tagpila ka na ilang litos. Asa? Na madam naman like kadani. Oy. Bait pa. Masuk na pun muda ni dam og Sabado. Ha? Lagi may gusto ba? Kapili yan ako. Ramen ko ng bungkus. Pila kilo? 140. 140? Tengah ra kilo? Oh, dahil munggo siya. Bungkus. Kanya lang isa to ha? Ano sa aming panakot? Ang direct ko no? Kaman? Ahos? Buyas, ahos. Naligid na. Kag-ahos, pilang kilo kag-ahos. Yabot? 130 ahos. So, 130 kilo. 25 tong loy ah? 70, 60. Is 170. Di sobra. Kuan? Or kanina ng tanan? Pila man ata na? Kuan. 98. Ana na laman, karon di na ka magkukuha. Sayang at minute. Mo lagi. Ara. Sorry. Maigo ra. 198. Sana mo. Parawas ako. Ikuha na alam ng dos ug sa imong ibutang. Dali sa kaguna. Achi. Okay. Thank you. Ni Diyan ni Injan eh. Wala ka kilo na ni. Injan no. Injan. Manamig pamalit guys. Manamig panakot po di ah. Kalitos. Nilang budbud. Ngapi ka? Kay kape na to. Ngapi ka niya sa daghang buwad. Mga buwad. Uy. Ha? Naman? Ha? Naparaton nyo? Kasi ikaw palitig buwan. Oh, Pads. Morning. Palitan ng sayo buwan. Mong palitan ng gab. Pili pa. Oh, Pads. Naman na pagkay kwandan eh. Naon. Oh, palit na magbuwad, guys. Guys, so mamalit magbuwad dari sulong sudaan ha. Ari mo dari sang pari di ah. Ito yung pariton nyo. Okay. Mahatag na sa discount. Unahan na niskarnihan, ugsdaan. Pwede na, tengah. Pila na ipads? Tengah, pads. Kanatang ganahan, mahal ang kilo. Tengah. 1/2, ila 1/2. Hama imong assistant pads. Nah guys,
guys, ari mo kuan ha, lunsoda na ari mo paliton nyo palit ha. Yeah. Daw ra na sa daris kuan guys, na entrance. Yeah. Kung dani ba kay limpyo? Lang merkado no. Para po yung Buka da adlaw pad sani kada ni. Adi ingaron ra Sabado. Ang maupod pero na di uban nga kuan. Na uban dan nga mag-display ra sila kanunay. Mga panaketan. tabo na mga Bintag tabo no. Kaya tanong na, pre. Kahit pag may bungad. Pila pads? 130, 140. Sige, salamat. Thank you. Ginamos. Palit ko na may tiil. Pagkatiha. Ay, nag-stack ba? Attorney Israel. 300. Hato. 230. Bakit? Para na palis. Ano eh? Ribs. Ano eh? Bitaw sa maon? Balik. Yun. Muli nami guys. Kanhaman nami pamalit. Nami isda, buwad o panakot. Adapay tiil sa kuan baboy. Wala lagi mapay nagdatag muli nami guys kay manami pamalit. Una pa kuan palit. Na ang budget. Lagmi ilang isda dari, lagmi pa fresh. Taon na kay may motor pa din. Nami guys. Dito tagilang merkado kay hapsay ba. Limpyo ilang merkado na to guys. Lulamdag na guys, lulamdag na alas 5 naman. So, dahil na miss bahay guys. Ang udas ang kamot. Hawoy, agang kamot, hawoy. Ay, Diyos ko Lord. So, naman guys, nasadaan ang mga lamigong isda. Kikayo. Ang dito. Uy, tulog pa ang baby ko. Good morning. That is bye guys. Anja. Muna may isda agamang napalit. Di ay bangus. Bangus. Pila ning bangus pa? 300? Pila to? 300 sirado kaning bangus. Anja kare. Kare isda nga. Di apa isa? To. Pila ba ni? Ha? 280. Kare da. 300 plus 280. Akaring ba pila re? Dapat ba guys? Yeah. Ha? Oh, 300 ka pun tunis ang bao. Pero lami dyan silang isda kay dagko. Takamahay na. Bao, bangus. May ngani nga isda. Ano isa ka kilo. Hiluan ng Papa Gabriel. Yatad sa una ka. Oh, nasasgay. Palit si Papa Gabriel dari. 220. Tiil. Kay adubuhon sa daan ang sang paniod to. Dada po isda nga diwit-diwit. Ilan diwit-diwit yan? 300 po no? Isda nga diwit-diwit. 300 po ni siya. Mangipahiwa-hiwa ni kabuok. Okay, so manig amang napalit karon. Ngati. Ngari nga isda. Buad. May buad napalit di ay. Mga isda amang napalit ron.
280 sa kare 300 ni sa bago taas ni sa guys katungkuan o bago ka nang naay diwit-diwit mo ni diwit-diwit ganahan mi nga ni kay ka na lami siya unod Nakaling dahil ha. salamat ka Jote di ana palit pod mig bangus kani bago mo ni sa bago guys tagas ni siya na bago nga isda nagke bujag kani bago na nagke mo ni sa bago lami ni sa sabon kani nga klases isda bago and then na ano na yung mga nakuante palit dugang karon mga dugang o palit karida da palit pod may karne tiil 220 no 220 yan na salamat ka Jote palit pod may o panakot daan sibuyas ahos o luya abad digam haro ba to panakot pod na mo dati nakasazog ka binggat tus kuan kanang lunsudaan mo to lunsudaan guys so nindot na ilhang merkado sa una kay di man ingat to porma dadto pud mi buad kaning singa na bara haul-haul ni gab pud mi buad nga dapat di nga ring buad pinakas lamit ni siyang bara guys di ana guys amang gipalit nga buad lamit ni siyang bara guys kanang mga klases buad man sa isad og kuan bonanan kundi ma daot ba pud aga mong panakot importante sa panakot guys kada luto nato so di na te aga mo ang kuan mga napalit nga nadugang o palit kada nganahan sa ko dag isa salamat ka Jote kaya nga salamat sa mong hatag nga para sa among ito so much ka Jote Christine agay kasi gagamang tubig guys kayo gamang water diba Hilo nagbangus apoy buyag so ito na nasad na mga isda sa freezer sama na to si Zangi kuan gibahin-bahin na namadaan kay madyo nang inigluto so magkuha rami og isa ka putos mo to yung mga lutoon kay lain mapad guys og kanang iipon si tanan nun sa daghan bitaw sa pabugnaw hawason tanan so lainon so gamang ibuhat si mas si Zangi separate daan kay madyo nang magkuha rami datog isa ka lutuan may among lutoon so lahi man dari guys kay ni kabuntag magluto na mi og tingob para apil pa ni udto eskwela man lagi so mo na mo ang kuandares ka ng bahay kada buntag magtingob na mi lutuon na mo nga sadan so to anate daghan ka tong salamat ti Christine sa imong gi-share nga blessings dari na mo ti labi nas ka ng pangpalit na mo og sadan so di na ko magproblema di na may magproblema ti og kanang pangsuga mga mga bata pangsuga na mo kay na naman naka-stock na da as freezer so salamat ka adto ninyong tanan ti labi na ti Christine daghan ka tong salamat ti sa imong gi kanang hatag nga blessings dari na mo anja na mo amping kanon ay diha ti God bless og salamat ka adto sa inyong kaadto dari na mo ti amping mo kanunay diha shout out nalas ate ti Christine ti Jo ti Venus ati Ani ati Pachi nga to anas kuan heaven shout out ninyo dihan tanan ti amping mo kanunay we love you